Mana. So sa kaawit. May ngalo ka ninyong tanan nga mga sukig ti paminaw, nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kagi. Ako si Dave, sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kaniyo sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang at matatampo nagdasingan nga Dave. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay mo kabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uban na lang ka na ako. Pero, Ros, niya akong trabaho. Wa ko'y mahimo kung nato ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nun ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Ros, bay. Una ibiyaan naman ka. Ako ba ni mo, ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpayo ko sa akong cellphone. Dahil milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw mong goday ni Uy, Jago. Ah, sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilis yung nagbago, uy. Nga, wapay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. May Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello? No, namuha lagi ka ba eh? Gikilig ka ba eh? Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo, ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw gilang na timingan. Naanad na ko anak niya, uy. Thank you, ha, nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sad na ako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Vines na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kinalan niyang ubanan niya ang iyang inahans probinsya kay namatay mo niyang papa. Ug wanay kauban. Mao pa? Di na tapos isgot niya ay. Ang isgutan na lang na to, mo nga kita. Ha? Kung manghuyang po ni mo, Milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nanguna-una ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo nimo og sa imong ex. Sige, okay na. Anap ko magpaabot. Niya, saan naman? Wapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kwet. Sige na lang, good. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Milit. Salamat kayo mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Tinood? Sa ato pa, amahan ako. Oo,
Kung mo na day, magpakasal na lang ta sa di pa mo dako ang muntian. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa uwas lang gud. Ang importante nga magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige dong. Oh, day. Ikaw na ibalas ng anak ha, trabaho na ko. Sige dong. Amping ha. Bay, ka. Na inibalik din sa syudad. Ha? Kinsa man? Si Rose. Niyan niya siya pag-birthday ni Kira. Pagusang adlaw. Tinuod ka? Wala lagi. Pero mausa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay, Oy, taba. Kuan, ay kung nabay nga interesado pa kaniya. Hmm? Bay, minyo na ba yung milit ha? bay. Ayaw na yung taon ba? Kay nahimutang na ka. Minyo na ka. Huwag naanasad mo yung anak. Hmm? Maluin taon kang milit. Ngano nang ipaki man ka dong? Muli ko sa mo day. Taw-taod na sad nga wa ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong live ron. Mupauli lang ko aron akong masulit. Ano man bod. Dili di ko nimo kuyugon aron makita sa nako sila. Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik na rin ko. Mao ba? Nala sige. Amping dong. Ikaw? Ngano ni Aka? Rose, na nakasultin ako nga dibalik ko no ka sa syudad ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo nako ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kog sa muka pa. Pero mahal paghapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihi ko's tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mao na magbalik ta. Nagkadungo kasi mong mga gipanulti. Human ko nimo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko nimo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko sa tinuod. Diin magdikagikan. Yuli lagi ko sa probinsya. Di nga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit. Tugani ko sa tinuod. Oh, Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo.
O hangtod ka na sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyahe. Dili na ko kaya kumawa ka na mo sa imong anak. Milita. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang punon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang gid ako akong huna sa kong pamilya. Dili na ko kutob, tigang salamat, Arimen. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga naguluhan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing pagkidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining pinamanon, handumanan sa Osaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.